Ano ba na tilas Siguro dia? sa tanong. Siguro. Ayaw na ko anak kay gabi-gabi na. Gabi. Able. Kisay ba? No. Manay pagani. Irog siya anak, irog. Lagi balay na magod niya ang Irog, dahon sa dawon. Akala maganing kuan iya maganing giana katong taas ba nga talinis. Kato? Siya may nagpahak ana. Ginan ako ayaw iya yung kasus kalami aja di mo ko moton ay. No. Kung ina ba ni mo ayaw no kay mugara na siya. No. Sugatan ning duha o kani usa kay apil-apil pod o. Ambi ko nung hatag. Mahugaw ka diha. Magsuon yun. Nahugaw na imong kamot imong sinina oh. Bubi. Wa jud ka, wa ba kay laing sinina? Hangin pirabuyag. Ka. Bubi. Bubi. Sulog gyud pang lalaki. Aga to bitong mga tilas bitaw dan imong isprihan dan nga matay di gyud dan. Ute, kanang ahos. Isuge. Matay siya. Samad mga imong tutunlan na na. Bitaw. Di ka mabuyag na. Disinfectant magulang ahos. Imura na siyang butangag tubig or katong giingon ni Manong. Talya. Di ba si Manong iyang butangan og kanang hani? Kay inom be. Layo usik ha. Sa kuan kay butay suga. Sige inom. Hani man. Inom, ikaw Kaya inom. isuon. Unsa na imong giinom? Na hos. Ina si Kaya Kwati. isong kay lutuon ang hani din. Si Ilunod Kwati. niya to dito din. Bubi. Iyang isulod sa na siya kanang para iana ra niya rin. Kung kuan siya kada buntag udto og gahapon. Iyan ang kanon. Muna iya ang kuan. Inom pa kadi na. Surarot kay watay mga Ako mo gani siyang ikarga. Kaya tag-i-apil diha din to. Wa kay klarong kuan diri. Oy mga lig. Atong mga muta nga last eye. Last eye. Sayo pa kay. Last eye ang Duwan. Wanya na nagkuhot doon. Pero ang budbud karon kayo. Dani lagi hangos gud siya pag humana kagud. Unsay dagko? Taking. Pero mas ginahan ko dan ingon ato ang kuanon dan nga lubidan. Kay way baho Oo, an. dili bahong lana. Dili day. Bubi. Ali. Unsay tawag niya anang lubiha kanang naang Ungol. bas ginahan ko ingon ato dai ang kuanon. Kay gikuha man letter B, bungol man sana. Bot ni mudan. Sa kabukiran. Dan patagan ni ugma dan ha kay di man ta ka standby diha sa tubangan. Oo, ako na patagon. Patagon ako. Salamat eh. Kana ganang duha anti ibutang dire. kana. Masuko siya di siya ganahan ibutang lovely siya agta. Mao na siya si Bubi. Bubi. Nya ang kaning adwa og dan asa man to ibutang dan? Nga Si naman ay Bubi yang ati si Talya. Or dito. then magkuha lang tag para plain na ibutang siya, sa kuan nga Bubi. paasuhan diri para way kuan. Tilas. Ipatag lang nimo ni diri unya dan. Good Friday. Ando ta ikalito ko ano karong domingo ba ning pinwaligog dagat dan na pala kwarta dan. Kani siya, mao ni siya si Ishikawa. Ayos na dan. Ang tag-iya sa barko nga nalunod. Nalunod. Kato na nato Nakita jud nako ang manok nga nikaon og sili. Sige siya Ayan, iyang luksoon ang hinugdan. mukhaon deg manok ng sili? Di ang manok nikaog sili. Abi na ako ang Mao manok. na ang nikaon diha. Dahil ang Kaon katong sa isa, sili. gabatog dito, wala agduhara diri sa ubos mga ilang luksoon ang hinog. Naday kay sili diya say. Bastang amawa lagi sa mga manok. Gamay na lang. Mo din ang mga kuan nga hurot diri dito, di man sa kaabot kayo Mo kaabot. ray gamay na lang siya bunga. Sili. Kusog mga on ka wala na biya sa gipa wala naman ako hatagi pagkaon ang manok. O tanawa Di ka na diya post ni di. Pasuya ba? Ang sikwati. Wala, lami lagi ng budbura.
Hapa daw ko na. Sikwati. Mao ni siya ang Kay sikwati. dagayan siya dodong dito sa loyo ha. Kung sa in English pa ning sikwati, cocoa. Ayaw iiswa. Cocoa. Cocoa. Ay paghugaw ito. El cacao. Kani bang asawa ni Na lagi sikwati wa nahurot. Vargas po priyog no Mariano. Ngay kahawig. Asa nga bargas. Kanang Bubi. Mana sila si Bubi. na yang asawa. Ate, are dire dapit ate. Na Friday. Ano si Marian? Muro lagi. Oh, si Marian. Nice. Oo, kana iyang asawa. Bubi. Bura siya og kanang Bubi. kuan. Bura siya si Marian ang iyang asawa kanang bargas. Ang si Marian kay